darada yun. Asam nakalinya na padong sa ubos. Nagminaro day mo sa kuha ha. Bantay lang mo. Ay, naraman day dire. Naputlan lagi kurente. Alangan, pila na po'y ginahatag ni mo sa kuha. Balik na po panirada ba? Sige na po kag-order sa TikTok. Ay, naku, sige, yaw-yawhan. Maura man niya kung i-order sa TikTok-han. Na, maunahin mo ang resulta sa sige order og TikTok. Putlan na nung tag-kurente. Ay, kabalakahan. Napangitaan mo ko nagparaan. Timing, kinibikasyon si Kap. Kaninga linya, nakataping ni sa balay sa una. Ibalik na ko ni Bi. Ayo! Ayo! Ya ako may tao. Ibilin ko na nilang bill dress lang git kay basig makuha ni nila unya. Hindi ko ni bilin. Ang tao ba? Sako eh. Uy, unsa man nakipit sa git? Murag billing ni ba? Nah, kadako magbiling sa kuryente na to ron. Babe! Babe! Saman, babe! Sige, makagputak-putak na bumutag pa sa'yo! Alangan, kinsa may di magyaw-yaw ni nadako kay biling atong kuryente. Sige guro kag panda sa aircon ba? Kasi nagpaalam si aircon nga nagtibin, maging kukurente! Nah, kinsa pa may pasingin lang diri nakita lang duha diri. Ay, dyan ko ba akong adlaw ron, babe? Kagbudbud lakad ko ang adlaw, Oh, sorry, good. Pero, nga nang dako makay nagbiling niya, hindi ka aircon. Subayo na ko yung rin niya, babe, isig night grounded, ani. Nah, darada yun. Asam nakalinya na padong sa ubos. Nagminaro day mo sa kuha ha. Bantay lang mo. Han, sukad nga nakatapping ta ba? Busado na kay ka. Tara na appliances, imuha nang ipangsaksak. Usahan, oy, di ta maproblema ang kuryente. Watay biling una-unaon taga-bulan. Han, madlok ba ako sa gaba? Di na ba yung mayo na mabubuhat? Han, baliw kong saksak sa electric fan, kay patiga nga. Ikaw, may dole daw, nara sa mong kilid. Ay, naraman day dire.